na birthday mo pa. Hep. O, di cake na iruwar yung imot ah. Wanita, iwara mo. Nagpapaayamak lang mga. Nagito ti pangal daw min eh. Happy na birthday mo pa. Siya, dumanikik na. Itlog kin kamates. Sir. Ang ganda ka naman ni cake na. Manikik diray. Dumago makin full jack na da. Gab, manikik diray. Kun. 5 mil lagyan na. Sana all. Listahan ti utang eh. Ang mga luka tatawa. Dahan di utang. Ito na bayad na rin na cake. Ikis sa gano'n ang kalyo hindi kwarta mo. Sakto kami tangdan na yun. Kibayad si cake. Ka nakatulot tangdan mo. Nang marami kan. Hey Rose. Jane. Mary Jane. I-shot mo na ko. Yung susunod. Puro ito, puro ito gawin. Magmag na. Kaya pa nga daw ng goal. Patang ito nga tong Ikan yung man si service. At hanap ka na bagong.